Brookhaven at zel katang. Brookhaven at kahusan sunzom na ko. Ang tiksang gamit nandiyo nun. Didi bulay chen du ma lo song. Kapan pa ilaw tak. Budal ang tiyama law tang bere nga di. Lo ma lo ngay su sa dan ka siya min lo zero. Bukal man moro kan biro pangay. Ole ka office kan sengta. Elon Musk de didi chen na mun sa kan pom siya tangay. Ka nangin anbay sa bomba kamro. Ole? Sar ka kamzaw ta eh. Ole kan met kwa kang eh. Voy bom ringot mo. Ole lo may di chalo to ke. President kan iti rang se. Palwag na to kay padal ang tiyam. President ka di. Kaya iya ka di siya. Nang may kuman pala.